Ako nang nabaran ko. Hindi ka do. Patuloy lang yung ulo niya sa pagpapalitan. Salo silang kaon sa manok. Iher silang kaon. Migo, dili Migo. Laka tilap-tilap na siya din. Ano? Kaon ra kaon ra. Ati kaya ganyan wala na katilap. Nah, sigara lingkod nagkaon. Ikaw na nga lah. Paabot sila nga pakanon. Nagpaabot pakanon, wa pa ang kaon. Oh, ang isa okay, maksyon jog kuhit sa kuan. Yang kananan. Ayaw. Coron si gitu ya di reban emong kananan ya. Ayaw. Eat na eat. Eat na eat. Eat na eat. Hinay lang, hinay. Hinay lang ha, hinay. Kato isan na ato. Hinay lang, hinay. Si Amigo humana. Si Yugo wala pa. Sagirag pa siplat si Amigo sa kang Yugo nga napagkit-kit. Tubig lang Yugo. Yugo. Di na uminaw. Migo. Oops. Eat, Migo, eat.
Eat, ache. Eat. Cha. You go. Eat, udah eat. Oh, dito. Ayo, you go. Anak. You go.